So yun guys. Ihanda ko na yung sa kaupian by nurse. Nakasit na siya. Yung tawag doon, ring light. Ng camera. Saka yung unan. Yung cornstarch, yung harina ilalagay natin. Kaya natin to. Para mamaya sa laro nila. So yun. Ito na yung harina. Yun, nakahanda na yung harina sa laro nila. Ito. Try natin. Pag hindi makahula sa laro nila, ito, sit up. Ngayon, pupunta tayo sa laptop. Mag-check tayo ng picture at saka logo dito na gagamitin sa laro nila. So yun. Bubuksan ko na yung laptop guys. So yun guys, ito na yung part 2 sa Harina Challenge sa Kaupian Tabines. Ito na yung nakahanda. Hello guys, what's up? Nagbabalik, Kaupian Tabines. Ito pala yung part 2 ng Harina Challenge. Yo, mga kasama ko, pakilala kayo. My name is Dave. My name is Lance. Ikaw, my name is Ismael. Yeah, part 2. Like buhay katawa. Serious. Kalabaw ha? Kalapaw ha? 1, 2, 3, 4, 5. Kalapante. Kalapante, sakta. Inaya, gusto oy, nung sa inaya. Uy, okay ka. Gaya. Sunod, Lance. Mana ko? Ay, ikaw na, sunod. Hala. 1, 2, 3. Kalapate. Di. Kalapato. Dave. Isa. Kalabayo ha? Kalabayo. Ikaw Lance. Di. Kalapakyo. Ha? Kalapakyo. Di. Asan? Nandiyan. 2, 3. Kalapakyo. Oh, kalapakyaw. Sakto, kalapakyaw. Ha? Yan, may doktor dun. Ano yun? Dito na. Kalapakyaw. Ay, nakatag-an dun tao. Tagnaan dyan. Hindi mo yun nasasabi. Sige mo yun lang siya. Ala. Nag-study was Lance. Kisunod.
Ano man na? Makita naman nagsibog. Eh. Ganun sila. Ikaw. Oy, ikaw! Ikaw na. One, two, Kalapakyo. De. Ikaw ano nun? Likod mo. Usaray bukuan katong sunod na si Debra. Sige, Debra. Kuha na. Kanang kuhan ba? Kalapakyo na. De. Kalapak ko. Debra. Ikaw. Dito na. Kalapako. Alam mo, de. Isa pa, may chance. Ay, Kalag. kalapate. De. De, ang mo daw, kang musunod. Ikaw. Kalabayo. De. Last chance. Ako. Kalapaya. Kalapuang. De. Ay, Kalabuaw. De po. Kalatae. Ade. Ikaw. Kalaaso. Oh, kalaaso. La? Kalaaso. Awala. Kalaaso. Salit, nawa mo yun. Next. Gani. Ating mulihok man. Salit, mulihok man. Next. Sila sinahon na. Gani. Ako rin daw ko. Ako sunod din. Salit, dan siguro na. Tigo mo. Ating mukuhan man. Tigo mo. Salit, dan naman ako. Ako eh, ko. Oh. Kana, kalapabo. Di. Kalapabo na. De, dungok na. Lisod, ban yan ang mulihok mo. Patunga, laman. Kalapabo. Ha? Kalapabo. De. Dog. Ano eh? Oh, Kalapate na. kalapati. Gisip ko na ko. Gani. Sabihan. Next. Okay, Bob. Sabihan, ano siya? Kana. Ako. Ikaw. Kalap chart. Pwede na siguro ito isa? Pwede na siguro. Kalapate. Pating man, shark. Kalap chart. Kalayo. Buang kaliho. Kani. Sila yun man. Tagdaan man siya. Isa siguro gibantayan eh. Ibang tayo na. Yung mga ka. Isura lang ko ano. Kani. Isura na. Kalabayo. Oh, kalabayo. Kalabayo. Kalabayo lang. Ikaw eh. Oh, kani. Ikaw eh. Kahit. Pepsi. Si. Pepsi na na ay. Ilhan man eh. Kani. Dave. Next. Ikaw na. Dave, do na. Tre. Okay. Ikaw. Lazada aw. Ay, Lazada. Di ba Lazada? Kita ay Shenta. Share. Gusto lahat eh. Lazada. Kita rin mo gusto ng galingon. Kani. Ikaw eh. TikTok mana. TikTok. Atig may na. Bo, kani usan yung plaga ni. Ako. Ay, USA ba ni? USA ni. Kani, unsa man yung plaga po? Oh, kani. Ako. Okay. Ako. South Korea. Sakto. Oh, si Japo, si Papa. Ako, mamanggot to kayo. Oh, kani. Good.
Japan. Oh, Japan, sakto na. Wow, Haber, galing. Si Dave. Philippines! Tayo. Kanay, Lance. China. China, kay Bao is China. Ate Ilhan man. Tay. Tanda. Ano yung mga kailan eh? Saan eh? Russia. Russia ba rin? Russia. Thailand. Oh, Thailand lagi. Di, Russia. Tulor mag-Russia. Oh, yun. Uy, wala eh. Di, lahi. Jara. Lagi. Kani mo naglisuro nag Ay, Canada. Canada. Wow, galing. Ating sakto man gilang mawan. Russia na ba? Di, ama Russia. Spain. Pagsugot na mo. Wala yung kondang. Diwando. Pamatay na ilang. Ate, lain na dyan eh. No. So ayun guys, natapos din ang aming part 2 ng Arena Challenge! No.